Ay, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong lagad sa kanina de Fon Morales. Kung ako ang pasultiyon, asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Unang itong pagpangalangin, pag-ampo nga ito sila ba magagawam. Lord, thank you, Lord. Simigata ka namang grasya. Huwag nang gata ka namang usap ang ipanganday. Diya ka mo ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Thank you sa mga grasya. Bueno, ang suwata po karoon ng tagad o pagtagad, no? Pero dahil kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga utik. Pero gibatan doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong sinder, si Utik. Ina kong problema ba sa akong asawa nga mahadlok mga anak ba kay sakit lagi ko na kayo. Kung tumag-ana, ako kayong problema o kahaso lang ako na aguman. Pero aron ni masera ng talan, inukuan ni pagsugod ang mga panghitabo. Stars have suspended over the floating moon. Two hearts will blended while in the sun all lovers stood. And so we kiss, not knowing if our hearts would pay the price. But heaven welcome us to paradise, blessing our love. Then came the sunrise, the moon and stars love side. Bring all the always I want your love by night. Rote! Huwag ka naman yun mong minyo si Maringkar. Huwag pa kayo may hulmang tiki di sentiyan. Ang babi, lisod po, mahon po eh. Banga lang kay kastanan po eh. Hindi magkaparehas nga na ako nga itong usara makadusok ako. Puro mamarayo. Usa may atok naman, usa may tiknik ka na po. Di na tok mo. Ang ako lagi pinyo. Basta initukar sa gana. O, pak! Piti na yun. Kapag kaparin, adis kontra. Ang buta na ako asawa, bro. Ha? Sabutin na ninyo kung unsa ang inyong baton. Kamabanda na patsikap o unsa. Kamong duha baging duha. Kamong duha. Aron nabawaan ninyo kung unsa may problema. Sige na pre. Makiguan umuwan ko sa kalsawa bahin na pre. Taruhon ko ni. Kining day. Saman, wala pala mo nga bang anak tari? Sa? Unsa naman ka, uy? Unsa ta? Okay nga no sa di ay, uy. Manganak sa di ay ka. Asam na uy agi ang bata sa imong lubot. Ay, dili. Ang na ko pasabot ba? Ikaw rin ang anak, pero ito mag-ugmad anak. Oh, siyempre, ato mo anak. Ay, Day, ikaw gustong makaanak tari? gusto man dong, pero Pero unsa? sakit man siguro ng mga anak dong. Ha? E katong akong auntie nga nanganak, pagdas ospital, ako may nikuyog adto. Puwerte taon niyang syagit. Mao nga, ay daw eh, mahadlok man kong mga anak dong, uy. Kung sabot di mo pasabot day nga, tungkol kay sakit, di lang di ka mga anak ani. Matiguan ka ani yung mga anak. Kisa may matimalat ako matiguan na ta, wati mga anak. Managop lang tingali ta dong, uy. Nga nung managop man, na makahimo, magkitaray maghimo. Di lagi ko kay sakit kaayo. Hibaw baya ka na ako. Ikaw magsilbi ng mga ingon anak nga. Ay, ahak man ni, oy. Sige lang gudong, uy. Basig balig mausap-usap ako una-una. Basig makaya na nako ang pagpanganak. Ay, pagkakidot. Sige na, be. Saman! Matanap ka na siya. Ang araw ko sa. Ang mag-scatter tayo sa kwarto ng kita naman doon. Da, mag-ismering. Hoy, tao niya, mumabdos ko. Ay, di lagi. Yun sa imong pagsigura, be. Ha? Bahala nagmagkinaon sa utik. Di-gid ko kay mahadlok ko ang mumabdos ko. Unya, di na lang ta mag-ismering hoy, ani. Kung mo nang madlo ka mo mabdos. Huwag may ayaw. Pasensya na lang, good. Di pa lagi ko antam lagi nga magmabdos. Ay, ang sabi na ulit ko. May mga sa kong ipapina na mga putahan. Oo, nalili ko, anak. Naglabi lang yun ang akong kahadlok. Kaya di lang ko gusto nga magsaba kay pwede sa kita.
Bodo, oy! Bodo! Oy, naunsa naman sad mo? Da, si Utik na ay di gud mo sabot. Unsa may dili niya sabto nimo? Kining, kanang, ay, nay, katong pagpanganak ni mo nako ba? Kung sa may gibati ni mo ato, katong pagdayong papanganak ni mo nako. Sus inkar, may kanang anak ko anak. Di gyud taon lalim sa usa ka inahan nga manganak. Ilabi na sa panganay. Naibaw ka nga buhis buhay ang kiagian sa usa ka inahan. Nga sa iyang pagpanganak mahimong makabisan sa kinabuhi ang inahan. Mas palabihon pa sa inahan nga mamatay siya kaysa iyang anak nga iyang ipakataw. Mao nga kamong mga anak, ayaw gud taon mo pagsukol sa inyong kinikanan, labi na sa inyong inahan. Kay dili lalim ang pag-antol sa inahan nga to siyang anak. Kana lang magmabdos kaso sa siyam kabuan, dili na lalim oy. Kabugat sa imong tiyan nga maglakaw-lakaw ka. Mao ba, nay? Mao nga makakita gani kung anak nga kusog kaing mutubag-tubag siyang inahan. Sus pastilan, makaingugo ko. Kung ako pa inahan ani bataay, ipakumot ko na gamay pa. Mao ba, nay? Kanas Utik, nay. Nagduda gid ko anak niya. Duda nga unsa man. Nagipakumot tingali na siya sa iyang inahan sa gamay pa, pero walang siya makuha. Ngano nakasulti man ka anak? Awa ko nas Utik, nay. Murag kinumot ang naong. Magkilagay ka sa tao nga kinumot sa gamay pa. Kinumot gid tingali na, nay. Nakita mo gud ako sa naong ni Utik na naapay lakras sa iyang naong. Lakra sa unsa man. Lakras sa kamot! Recorded by X Thunder Gaming. Matay, re. Kanay ba yung problema? Gamaya, ranay, kasi kay sa kang paritokloy. Ano naman presa suyo? Saan naman yung problema ni Pritokloy? Paritokling, naman paritokloy po. Pwede. Kuan, problema siya siyang asawa, kaya niyang asawa, gusto kayong makabaton sila anak. Oo, ya. Karoon ang problema ng paritokloy, kaya di ba siya makatagok anak? Mga tanak yung ano? Kaya naman, pre. Kay nga naman, pre, nga lasaw ng kunog itlog sa paritokloy. Oh, kasal ito. Oh, siguro pabukal ni Mayo. Itlog sa manok nun sa Kanahan ba mo, pre? Purbida. Bito, pre. Saan na ako, eh? Mahadlot ako asawa mo magdosi ako. Nya, sawa ni mo. Wala din akong problema ron kay ang hitabo. Di man ninyoon siya magpahilabot kay mahadlot kong mamagdos. Bisay. Pwede sa ito, purbida sa di. Muna akong problema kung saan ako, pre. Kay gahapon lang, eh. Hastong lami ang panghagdis, eh. Pre. Anin lang. Imong buhato, no? Palimian kung may mo asawa. Buhata nga makapainit niya ba? Kanang murag imong. Basta buhata ang tanan para mainit siya. Pero sa ingon, bubati siya gana. Unya, ganahan na siya. Balimot na siya sakit sa pagpanganak. Mao ba, pre? Pariya na sa kuha sa una, pre. Kanang ako asawa. Wapa mi magkasal. Di yun magpahilabot na ako. Kay mahadlok lagi taon siya. Pero sa dihang ipagilukan ako, pre. Akong kisan-kisan ang iyang may tingkoy dapit. Isup-sup na ako ang iyang may liog dapit. Ay sus! Maupay nang umot. Oy! Mayon tawag. Ang itlog rin kumuton. Ang kuan pa bagit pawis. Kanong mababaw sa itlog ba? Mo'y kumuton. Mga nga, porbida. Basta maganahan na ganyan babae, pre. Mawa na siyang kagulingon. Wa na na hadlok ang gihuna-huna na nga sakit. Di na naman huna-huna. Ang lami na yung huna-huna. Mao ba, pre? O lagi. Oy, para maganahan na ba? Tumaran na siya para pagana. Na may daghan. Nagaanti ka. Ha? Hinatak ning Kapitan Serge o kanya sa sawang. Ha? Ganahan lagi na. Nya, siya sad. Ganahan po. Ikaw, tumar pag na ganahan. Saan mo ni? Ay, Saan? painom na niya. Unya, dili siya mainom mo ni, pre. Pag-iitag paaging makainom siya, imo na isago siya ang inunon. Ano ba? Kung saan mo kawin? Mao ba? Mauba. Maugyan. Basta makatumar siya na pre, di na may numdum sakit. Ining panganak taon. Di na magunoon na mamabdo siya tungod sa klame. Siguro ka, pre. Lagi pre. Makatilaw siya na pre. Di na siya kalitok. Kanang tarong nga isinurya. Kaguala na. Limot ng ispiling. So limbad bata na pre. Awards ko, pre. Bako lagi. Ang buti mo pasabot, pre, nga di sa magkamaong mo spelling nga, pre. Ugi na pre. Di na nakamawis piling. Ubitabo na pre. So asawa pre. Hilabot ako pre. Nagturjak na ko. Di na makalitog. Time pa. Unsa mo din yung malito, pre? Imbis mo yung siyang time pa. Ang iyahang malito. Tapa.
Nag-conviction mo? Oh, pre, kabritsing agi eh. Oh, mau ba, pre? Oh, effective ka na. Noon sa ba ka eh. Magkayuring mong asawa, pre. Sulayera. Oo, sige, pre. Ako na sumaya, pre. Tungkol sa tinuan ako nga magka-score ko sa akong asawa, gisawayan ginako ang pagpainom sa akong asawa sa gihatag nga tambal ni Parisasoy. Nga, ang pagkana ba? Unya to. Ay, di na ko sabay. Kinahanglan mapangitaan ako ni paagi nga makainom anis inkar. Sudok sabay. Oy, dong Otik, may kay naulit na ka. Natay bisita dong. Oh, kinsa man? Ay, hello! Si Bona, alias Bonakid. Usaid! Bakit kung gato sana? Gitawag na siya Bonakid, buhok naa sa kilid. Wag ka na kailangan ako, Otik. Ako bitaw ni. Buno? Ikaw ni? Sorry na rin ang buno. Karon, buna na. Oh, kumusta naman tong... Kumusta naman itong buno, ha? Buno na eh. Kumusta naman ka? Pero ba yung muslan sa mga lalaki ng white kasing-kasi? Sabo na eh. Sige, mag-ilos ako kanina, ha? Kuyog ko! So, ilong na ba, oy? Ngita dyan ka makalatahan na ka sa kong... Ngita ka makalatahan ka na kasawa? Naabay, imong kilid ko, kalatahan na siya lang. Ay, Lord, no! Ay, joke na iya dong, uy. Ay, sige na pag-ilis na dito. Nya, hat di daimig mas snacks dong, ha. Tuwa pa may juice sa ref niya, palitin lamig pan. Palihog lang dong, ha. Kanahan ito buno na. Huwag na mausap. Gusto. Maunahin kayo na nga maipanom na kung inigihatag ni Parisaso nga pampagkanan sa kama. Timing! Ibutang ko na sa Diyos na Inkar. Gusto! Recorded by X Thunder Gaming. Diin magiday ka bayot, uy, nga dugay makanawa din is ato. Wala dyan ko kabalita ni mong diinak ka. Ay, may abroad taon ko yan. Oh, mao ba? Diin magka ni abroad. Dito taon ba sa Dubai? Usa ko katuig dito yan. Usa ko sa mga kuan parlorista dito. Bitis yan. Mao bolo, no? Unya, iyot, di mo experience dito, iyot. Diyos yan, sa laki, libot mo yung pasabot, no? Grabe! Dito ko nakasuway yung gitabangan kong 5. Basta pang tamil, may apel pa! Grabe yan, Soy. Grabe ka tinuod. Tiyan mo na gitabangan kag 5? Unom yan, Soy! Ha? Ikaw ka 5? Unom, apel mang kamel! Ay, okay, nabutang ko na ang tambal sa kabaso. Kining masuha nga pink, mo na kong gibutangan ako sa tambal nga pampagana. Ug mo na ko ihatag kag inkar. Ug kining blue nga baso, unay paras bayot. Ako rin hatod nila. Nene nyo na snacks, oh. Wow! Ang bait mo naman, Chong! Usay, Chong? Chong bo? Saba ka di hauntik, oy! Uy, dong joke na nang iya. Uy, naunsa man sa gaw, eh. Didiyaran yung dozo. Imo di tayo. Stop. Imo di ba ito? Ala, juice na lagi ni. Asa man pares ini? Pan or biskwit baron? Udi ano? Nato nga napalit akong bilangtal. Kadito tayo kuha na ko. Nulimot mo nung umbo. Wa asa ka dito tong uy, kay basig gutom na ni Bono. Kadito. Sige na Bono. Sige, iwala ka. Imo na lang imong juice. Uy! Wala yung mga ino. Masar ka baso ko ang manina ko yan. Uy! Ay nga nung mag-uol man ka, uy. Im na lang ako, nakainom naman ko kanina. Im na lang na... Sige nga, sir. Kini mong baso mo yung ako unahon kay... Ganahan ko pink. Dito, pasensya na mo, nadugay kayo, Ay, gitangag sa ering, napalit akong binangkal mo nga. Nagpalit ang lasal kugain. Lamig ka pala yung bagbahog ka nila. Yods, day pandog bahog, Ay na lang nga. Sige, hamang dito ko yung kaniha mo nga. Nahurot na ako ang imong juice. Sabot mo ipasabot. Ay, ako na lang gipainom niya akong juice dong. Kagiuhaw ko nun siyang maayo. Kuwang raman ko nun niyang usak baso. Your words. Dong, entertain na sa Lisbon na ha. Kay magpalit lang kong para paniud to nato para makaluto kong sayo. Yads, alata man niud to ha.
Diri lang ka ay paglakaw. Day, kining... Ikaw na'y bahala ni Buna, ha? Kuan ba kini? Ano, day ka, oy, mapalit ako kuan iskinang sudan nun, maghumpa ko. Buna, wata ko ha, bayot, ay paglakaw ha, diyan sa ka. Kinuha. Kami na lang doon ni Evelyn. O siya ra miinom sa Diyos nga guptangan akong tambal nga apang pagana. Nayawaras na rin. Atik! Ha? Kaya gusto mong tinanawan ko, Bulo. Bula. O siya? Kalamay ni mong tanawin, Otik. Oy, tanawin ko ni mo, no? Mas lamay pa man ka sa kamel. Magtukik ko. Bula, Tigron. Okay. Nakalitan ako. Bira. Okay. Buhay na ba? Ay, okay. Masig. Ay, tubon ko ni. Agay ka. Buhay na. Yung kapitan ako, ginawa mo! Ang mga salbahes! Mga traitor! Yung words na ni. Bisag yun sa nag-explain ako asawa. May tungod sa tambal nga siya may akong tuyo nga makinom at di ko siya mutuon ako. Ang iyang gituan nga, abik wa man siya magpahilabot. Amon ni talang magbayot. 13 na yung kuwawi. Saan man na ako? Wala akong problema ron. Palihog na bagitaw ko ninyo. Saan kung kamoy pasultiho na ni? Otik. Okay, ang sa'yo na ito karoon adlaw, Goya. Kinis dudong utik ati pres. Utik? Kinis dudong utik ati pres. Wa sila anak. Kung itambagan siya si amigong sasoy. Nga mga anak yun, kinahanglan. Bati isang mati ayon may anak ati pres. No? Di kayo mayo. So, gitagaan siya tambal-tambal ati pres. Nga para magdahan yung asawa, yung paimnon niya, ingon man siya mainom. Karon sus pag-abot niya kay mo inom na ta siya naamot sa bisita bayot ti pres. Pag inom niya to timing nga siya nga dito bisita bayot sus sindulan mas bayot ti pres. Oy giingas pag bayot krimi ni mutik oy tan-awa mas lambi pa kog kamel. Mas lambi pa man kas kamel kay kamel gi binuang magi binuanga din siya kamel dito sa dito pa si Saudi ti pres biraha si kamel. Unya naabtan siya nga asawa nga ginol-hinol taon si utik sa bayot. Pag-abot, sus. Sa di mo reklamo on. Minsan, unsa makatabi lang. Sus, mga pag-abli sa iyang asawa, tapos mga salbahis. Mga salbahis mo, mga traidor. Awa na. Iwit na tanan ito, Pres. Allah. Bisig yun sa ni-explain niya asawa ba itong tambal, nga siya mo ay akong tuyo nga painom niya, ang bayot mo yung napainom niya. Mao na diha. Ang tambal nga atunda sa asawa dito sa bayot. Okay, mao ingon sasoy nga painom ni mo asawa ni Pres. Kung yan ana mo ng bayot Ate Pres, kang tuwang na yung usar ka baso, giuhaw siya. Di ay unya. So, giapil na ginom ko tong baso nga para ang tani-inkar. No, sa kuha aso ni utik ang baso nga iyang gibutang Jaro ko niso. Nila ko mas utik nagkuwas pan. Nigawas mas kusina ka nagkuwas pan. Piti noon. Wala rin itong lumay. Doon na gihatag siyang amigong kumpare nga kana para pampagana siyang asawa para kay Wala, asawa lagi siya, dili no? magpahilabot kay madok mga anak. Ganahan ba? Kana lagi ko ng mga anak Ate Pres, sakitan siya. Sakitan ko siya kay kung pabitaw sa mga ininyong mga inahan at Pres kana kuno mga anak lagi tumoy ra mas buhok may sakit. Na yun. Mao na. So si Inta really kita gusto. Ngano minyo pa man siya. Maon na. Ngano nagminyo. Si Piat yung kanina. Kung sa magminyo. So may May pay ganahan, may pay anay mo kay ganahan kay mga anak anay. unsa? Ay, anay ko na ganahan mga anak. Ani na lang. Ani lagi. Utik, anay. Patanawar ko na utik ng mga asawa ka na inkar. Sa di, patanawar ko siya dire sa kuan. Sa man? Dire sa Genesis 1, Genesis 1, versikulo 28. Gingon diri ay, ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Mauligid sulti sa Dios Amahan ngadto na ni Adan ug ni Eva. Karon kani kung maghisgot kami noon kay sila may unang magtiayon. Karon kanang ug dili ka gusto mga anak, ano lagi minyo pa man kani utik. So ding mga asawa na utik. Unya mulikot na diri sa Old Testament gihapon kaning sa Salmo. Dili ay Salmo 144 versikulo 3 ngadto 4. O Ginoo, unsa ba gayud ang tao nga tagdon mo man siya? Unsa ba gayud ang tao nga hunahunaon mo man siya?
Sa ato pa ang tao once nga gimugna o gitagag kinabuhi sa Ginoo tungod kay gimahal jud ang tao kulihat. Sa ato ba ka na itabo sa ilibam, kisa nagmuna na. Kana gingon nga misupil mo po sa sugo sa Ginoo. Ah. Ang Ginoo Matod pa pa ni Josué, nga ang tanaw pa ni Josué. Matod pa niya ang pagpasipa gyud ko sa Ginoo. Kinahanglan ana gyud ko na kay silutan gyud ko. Oo. Mao na diha. Uy, grabe po to. Grabe sa sila, uy. Pero ang kapanirubod sa Atipres, ang Ginoo dili mo silot. Kay niari man Ginoo aron pagluwas na to. Niari man Ginoo aron pagmahal na to, luwason niya mga tao. So kung ang tao gali naana sa yawa, kana sila kay wa na gyud godless mo gyud sila. So sa ato ba meaning naana sila sa yawa. Ang yawa kay destroyer man na siya. So kung naa ka sa yawa, destroyer man ang yawa. So ang yawa mo nagbuo pa na mga sunog na sila din na. Kay ilaha mo kasi yawa, sa ako ka. Kay destroyer man ang meaning ng yawa, kadang si Lucifer. Pero ang Ginoo dili ba usay masuko? Masuko siya, katuko siya. Masuko, uy. Kato na balig, masuko siya, pero katuro siya kausan na suko at Pres, nga ang mga tao, di baligya ang mga kalapate, mga kuan, simbahan ang himo merkado. Himo merkado. Ang tuwa niya Katuro malamisa. siya nasuko. Nasuko siya kay ang kuan sa iyang amahan, gihimo merkado. Marating kasugan. May panugtin sa English gulang ngayon kung ano ang love kuno sa God, to measure the love of God. Ang love niya is without measure, without to measure the boundaries kuno sa love sa God. Ang love sa God is love without boundaries. Pero mo daw to, bam sa sudo ang rumura discuss mo gito ato ni Rufel. Nga nangayo siya 50 ka tawo nga tuo lang imo God. Di ni mo dayon ang pagsudong sa kan. Sa di na ko diyon. 45, 30, 25, 20. 5, dapo na lang. Wagi ni tuos Ginoo. Sunog yun. Laki pagali ang asawa ni katong ni Dagi sa itong. So mao na karon ang kana sa LA dili na sa kuan ang nagrago tong halikod ang tinuod. Ginoo gid abase lang Sobra ang na. Kaya naman ang babae Ate Pres nga. Kasi itong ipasgutan ng mga artista. 10%. Ang God, creator of universe, zero mention. Zero tawa mga tao. Lain pa. Balik ta. Masana para hinuon. Adi lang kami man sa ni kay budngan sa lubsod nga way Ginoo limang ka ana. Mao na. Grabe Pero sige na lang. Mag-ampol na sa Tati Pres. Ya karon sakit man. na ang kargado na karon dito wa na ni kuana sila nga tinuod gyud di ba? Ha, di ba? Nga katong bay nga wa masunog katong miracle. Una tayo sa kakuan kanang Kakuan kali Bill Gibson nga balay sunog. Sunog. O kang Paris Hilton. Paris Hilton. Kana tagiya man siyang mga hotel diyan no. Sunog. Nya dagay Ben Affleck. Murag Ben Affleck. apil ang yan no? Ben Affleck. Oo. Murag na apil man siguro anak ni Piolo Pascual. Na iba? Wako kibaw. Wako kilibutan. Kuan kanang Karon, nabalita ko, Tik. doon na may simbahan sa duwa mapil kasunog usa dito simbahan o sa papel otik sugdi ko ng mga sawa kanang na ang kadtong nahitabo tungod tos baso ang tangi ipainom ug dili sa mo to pwede mag-imo ang pasultihan sa bayot nga gurot niya inom ang duha ka baso di ang usang baso dunay pang pagana nga gibutang pasultiha ang bayot ano mo to ng mga sawa ug di sa mo to awon saon taman pananglitan gyud sa mo to kanang Pana lang usa kanang ama-ami lang usa. Ama-ami lang. Ang importante nga maulian ra daw. Maulian ra. Importante makasulod mo diha sa bahay nga makapasudlong mo sa bahay. Ako hingin lang kanya. Ang ako lang god kanang pagunta na siya nganong namana man siya. Di ba dili siyang gusto? Dili man dai o mga anak, kadahan mga anak. Nganong nagminyo? Wala na magminyo. Buwang na lang. Lastly, utik. Namino magkakaroon utik no? Kanang na ang ay, makikita ka na ako nila kung manistil kayo nung Kaya ko, impossible, Tihon. RMA